tungol sa barilis, tinai ha, o tinai. Tinai ani mo ni ato paliton. Tinai ani mo ni oh. Mo ni ang tinai. So mo na to atong nakita ganyan nga barilis, di ba? Kung napansin ninyo, wala na to hasang ang uban kay dalon man gud to sa gawas mo export to. So ang tinai ato mabilin diri sa ato diri sa Pilipinas. So karon mao ni siya ang gipalit na to ganiha. O dira. Mao ni ang lamang loob kung sa Tagalog. Sa Bisaya tinai sa barilis. Tunda ko tinai sa barilis. So naa say bagaybay, naa say atay, og kini mao ni ginatawag nila og ubol-ubol lang diri, ubol-ubol. Very good. Mao na ni siya. Ali. Kini mao ni ang biyod. Kung mapansin ninyo dili mahurot ang isda sa dagat kay ngano man milyon ang iyahang biyod o tanawa. Agagmay kan ano. Mao nang dili na mahurot ang isda sa dagat bisag adlaw-adlaw pa nagkuha kay mao ni ang biyod. Yang itlog. Very good. Siyempre, yung atay. Dara. Kani, mao ni ang bagaybay. So, lahi naglasa kung ato ng lutoon. So, mao ni siya. Very good. Kaniya. O, diba? Karon, kay gahi pa man ni, ato sa ning lapuan. Very good. Ingani kalami ato recipe karon. So kung may tulaton, hab-hab na. Muna. Dili mo gusto dyan siya, sawa ng mga tawa ni. Lalo na sa mga libro sa Peaceport. I-share na ko sa inyo para makabalutod mo. Yan sa katingog. Ay kalimot nakakitaan niya. Diyan ko. Like o share. Nga. Muna sa to. Sunod na po na to. Magtita-tita ang pagkasunod kung sa itong tuon.